Kamusta? Kamusta? Maura na imong isulti sa kuha? Kamusta? Ano talaga gusto nimo? I miss you. I love you. Kana, mao na akong gusto. I miss you. I love you. Happy na ka? Kahibaw ba ka? Nga gisayangan ra nimo ang akong paghigugma o pagsalig nimo. Gisayangan ra nimo ang tanan. Gisayangan? Di ba ako nang yatag nimo ang tanan? Nag-cheat ka sa kuha. Nag-cheat ka. Cheating? Nakit-an ta mong duha. She's my best friend. My best friend. Best friend? Best friend din ang sobra ka sweet? Best friend din ang mag-holding hands? Best friend din ang mag-kiss? Ha? Manay best friend din mo? Sorry. Wala ko tuyo ah. Wala tuyo ah. Wala tuyo ah. Pistiha ka? Pisti ka? Mas piste ka! Wow! So ikaw pa'y naigaan na masuko? Oh. Nasako ko. Nasako ko sa akong galingon. Kaya nung na-inlove pa ko sa akong best friend. Mana naman unta ka. Naa naman unta ka. Sige. Papili unti ka. Ako? O ka na imong best friend? Ginawa ko naman lahat. Dili ko gusto mapasakitan ta ka. Ug labaw sa tanan. Dili ko gusto mapasakitan ako akong best friend. Mapasaylo ba ko nimo kung siya ang pilion? Kahibaw ba ka? Nga sobra akong paghigugma diha nimo? I know. Pero sige. Himaw man na imong desisyon. Spitoon ako. Og pasaylo unti ka. Sorry. Let's break up. Sige. Let's break up. Sorry. Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita nakasama. Sinaktan mo lang ako. Sana'y di na lang kita minahal. Di na sana nagising sa magandang panaginip.